33 anyos nga inahang overseas Filipino worker sa nasod sa Saudi, giingong namatay niadtong Hulyo 31 tungod sa aksidente. Apan ang iyang inahan dili makatuon niini. Ani ang report. Sa post sa social media sa usa ka Lennox Esleo, igsuon sa partner ni Linda Taguran ug mao'y mipada niini sa RTV Balitang Bisdak fanpage nangayo siya og hustisya sa kamatayon ni Nelen Incoy nga nagtrabaho isip overseas Filipino worker sa Saudi. Mausab kini ang pagduda ni Erlinda Incoy nga nahitabo sa iyang anak nga si Nelen. Tagan ko niya, patay ko no kay naisala, pero sa kong kagulingan, maragyahan nyo siguro, di ako musugot man, patay. Apan matod ni Linda Taguran, maguwang sa namatay nga OFW, nga gipahibaw sila nga aksidente ang hinungdan sa kamatayon ni Nelen. Gusto nilang mapaubos sa autopsy ang lawas sa biktima sa higayon nga mahatod kini sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Kapoy ang trabaho kay iyahatanan duha ka bata, na ay ganang bata ga eskwela pa rin, napadyoy gamay. Nya reklamo siya nga kapoy tong first niya didto siya nga kapoy jud kaayo diriti uy. Laing hangyo ni Taguran nga matabangan ang pagtungha sa duha ka mga anak ni Nelen nga nanag-edad pa lang og 5 ug 3 anyos. Hatag jud ang kuan sa mga bata ba kay ang amahan bitaw wala tanan, walay trabaho pa po, lisod mangitag trabaho kay walay mga papilis. Samtang gipasalig ni Christina Marie Vista, Overseas Worker Welfare Officer sa OWA 7, nga maaktibo man o dili nga miyembro sa OWA, mahatagan gyud nila kini og hinabang pinansyal. Sa pakighinabi sa telepono, gipasaligan niya si Taguran nga abagan o ubanan sa pagsugat sa patayng lawas ni Nelen nga gikatakdang moabot karong simanaha. Susihon pa usab sa OWA kung tinuod ba nga aksidente ang hinungdan sa kamatayon ni ini. Aksidente man daw kuno niya. Wala gyud mi kabalog aksidente yun. Okay. Sige ma'am, ato lang makita naman po na nato ma'am if maabot na pohon diri ang cadaver ug ang documents. Uban ni Marlon Malgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.